Gihatagan og pasidungog sa Police Regional Office ang mga bayaning nakaluwas sa mga tao nga naanod sa baha. Apil na ang driver sa wing van ug pahinante nga gitaktak sa trabaho kay gigamit ang sakyanan sa rescue operation. Ato silang saluduhan sa report ni Alan Domingo. Kini ang actual rescue operation sa mga naanod sa baha sa Kutkut, lungsod sa Liloan, Cebu. Gamit ang wing van, nagtinabangay ang driver ug pahinante, uban ang pulis sa pagluwas sa mga tao nga naanod sa baha. Ang driver mao si Francis Anthony Narvasa, kauban iyang pahinante nga si Rick Vincent Aranes. Samtang ang pulis nga maoy nangamot usab sa rescue operation mao si Patrolman Nino Divinagracia sa Liloan Police Station. Kinsa naangol human matagak sa wing van atol sa iyang pagluwas sa mga tao. Unom ka mga tao ang malampuso nilang naluwas atol sa pag-igo sa Bagyong Tino. Tabang mi sa mga kapulisan, motong naluwas na mo ang mga atong naanod nga duha ka pamilyahan. Amo nam sa to kuan decision kay unsaon na lang kami sad ang naa sa kahimtang pud ato nila pud. Lisod pud naon pud kay makonsensya pud mi dili to namo sa buhaton. Emotional sir, siyempre emotional ko. Then sa akong kagalingon, panagod ko ato, injured ako. Emotional ko nga, successful na ako, namo sila kuha. Samtang ang happy sa Liloan nga si Police Lieutenant Colonel Dindo Alaras, kauban ang driver nini nga si Joel Alyari, nagkalawas usab og 8 ka mga tao nga ilang naagian. Pasalamat ko dako nila sir sa ilang operation ug sa ilang dedication sa public service. Karga na mo ang 8. Niguro na kog atras. Ilan na rescue ni? 8. Apil sila sa gipasidunggan isip mga bayani sa Police Regional Office 7 tungod sa ilang pagpakabana sa kinabuhi sa ubang mga taong nagkinahanglan kanila. Nakadawat usab sa medalya ng kadakilaan silang Police Captain Wilmer Castillo, PMS Fernando Tuquinio, PSSG Aldrin Matinao, Patrolman Joshua Bustamante o Patrolman Ray Estrella. They were recognized this Monday as a true hero ng Central Visayas. Samtang taliwa sa bayanihong nabuhat sa wing van driver o sa iyang pahinante, nakulban sila sa kaldero human gitaktak sa ilang amo kay gigamit ang sakyanan isip life-saving device. Gipasabot ni Francis nga iya untang gitawagan ang tag-iya ni adtong Nobyembre 4 aron man ang hid-apan dili na niya makontak hinungdan nga may desisyon siya nga gamiton ang sakyanan aron makaluwas sa kinabuhi sa uban. Wa siya magmahay nga bisan og natangtang sa trabaho basta naluwas ang ubang tao nga nagkinahanglan sa ilang tabang. Nawagtangan man sila og trabaho apan mibukas usab ang mas dako nga oportunidad dihang gi-hire ni Governor Pamela Baricuatro si Francis isip Capitol driver. Samtang andam usab tabangan sa PRO7 si Aranes nga makaeskwela og samang higayon magkatrabaho. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.